Kasayuran sa maayong panglawas. Programa nga puno, kumpleto, con todos recados. Nga muhatag ka na to, nga sakto nga kasayuran. Ug giya, kabahin sa ato ang maayong panglawas. Mamati, apil sa mga health topics. Adlaw-adlaw, kauban ang mga health experts. Kasayuran sa maayong panglawas. The doctor is in. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX 500. Ako si Alex, nagkayuti ay jud ko. Sakit ipangihi og ako pod nga puson sakit. Gipatay ko sa akong misis og DTX 500 tulo ka capsules sa buntag ug tulo pod ka capsules sa gabi. Simana lang nawala jud ang sakit ug nibalik sa normal ang akong pagpangihi. Epektibo jud kayo ang DTX 500. DTX 500. Mapali sa mga butika. Ako si Jean Paul Generoso. Mga adlaw Sir GP, hinaot nga nakainom na mo og DTX 500, ang superior antioxidant ug mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Pinakamayo ni siyang imnon kanang wala pay sulod ang imong tiyan. Correct. Medyo sensitibo Dok Ramil ang atong pag-iisgutan. Tungod kay kabahin kini sa atong hugaw or sa atong poop. Importante kayo nilang may balaan ni Sir GP kung unsa ang mga sinyalis nga makita sa ilang pupo. Tungod kay adunay mga problema sa tinai or sa inyong nga digestive tract ug ilabi na ang atong atay ug apdo. Nga kini gapadayag sa kolor sa atong pupo. Ang pagkaon sa daghang fibers, pag-inom sa saktong kadaghanon sa tubig, makatabang jud aron normal ang pagpagwa sa imong pupo. Correct. Ilabi na kung matag adlaw kag inom sa DTX 500 og mighty C. Sigurado jud Sir GP nga flawless og walay problema ang ila nga pagpupo. Unsa man ang normal nga pupo, ang color Dok should be medium to dark brown. Ang baho sa pupo Sir GP tungod na sa kagaw nga nagaproduce ang gases nga may baho. Og kinahanglan dili sakit ang pagpupo og dili pud lisod ang pag-utong. Ang constipation usa sa mga hinungdan sa hemorrhoids. Correct. Kaning gitawag na almoranas. Almoranas. Unya kinahanglan jud natong mag-inom og DTX 500 ug mighty C aron dili ta magkalmoranas. Correct. Unya ining pupo nga taas, nya ang uban kay putol-putol ang sinyalis ana sa healthy nga bowel. Ang murag sausage naman nga pupo tungod sa porma na sa tinai. Ang pagpagawa sa hugaw kausahang duha ka bisis matag adlaw ang pinaka maayo nga toilet practice Sir GP. Walay the best. Dili maayo Sir GP nga magpabilin sa imong tinai ang imong higko o imong Correct. hugaw, no? Pero napod mga tao nga every other day sila mapupo. Ang minimum frequencies pagpupo kay tulo ka bisis matag semana. Aha. Ang pag-inom sa DTX 500 ug mighty C makatabang jud sa pagpanormal sa bowel movement. Sa tinuod lang Sir GP, ang healthy nga pagpupo lahi-lahi kada tawo, pero mas maayo nga atong i-check ang atong pupo from time to time. Dapat Tungod yun. kay ang baho, no, ang kagahion, Aha. ang frequency sa pagpagawa sa imo nga hugaw ug ang color sa imo nga hugaw makahatag ni og mga timailhan kung naa kay problema sa imo nga digestive tract. Correct. DTX Ako 500. dahil si Mario, ako yung diabetes, 250 akong sugar. Nagtumar ko DTX 500 kaya ang akong ugangas, kayo yung BP na ayos sa DTX 500. Duha ka kapsul, buntag o sa gabi. After 3 weeks lang, 100 na lang akong sugar. Epektibo jud kayong DTX 500. DTX 500. Mapali sa mga butika. Adunay pito ka type sa imo nga hugaw Sir GP. Ang type 1 ug type 2 ga-indicate na nga constipated ka or may Oy. constipation ka. Lahi. Normal ang type 3 ug 4. Kulang sa fiber ang type 5 base sa mao nga chart. O ga-indicate naman sa inflammation ang type 6 ug 7. Oy. Kung sige gloss ang imong nga stool, pasabot nga inflame ang imong colon. Mao di ay Mao na. nang kinahanglan jud nga mag-inom ka og DTX 500 ug mighty C tungod kini adunay anti-inflammatory properties ug makatabang sa pagprotektar sa imong selula sa imong tinai. Ang sugared cane extract nga naa sa DTX 500 kung ang infeksyon na pud sa tinai ang pagaysgutan, dako jud makatabang ang mighty C sa pagpalig-on sa imong immune system. Kung sa color naman sa imong hugaw Sir GP, Aha. ang normal nga pupo Unsa kay color color? brown. Brown. Kung green naman ang color, pasabot nga daghag utan ang imong gikaon Aha. or nakaon o paspas kayong niagi sa kulon ang imong pupo. Mao na hinungdan nga daghang bile o gamay ra ang bilirubin ang na-mix sa imong nga stool. Ang itom nga pupo Sir GP ang gapasabot nga naa kay gastrointestinal Oy. bleeding. Munay kuyaw. Pero ang iron supplement hinungdan pod na sa pagkaitom sa imong nga pupo. Apil pod ang black licorice, black stout ug uban pa nga mga medication. So Sir GP, para sa imuhang healthy nga digestive system, mag DTX 500 og mag mighty si jud. Tungod kay kining duha makatabang jud sa inyuhang intestinal health. DTX Ako 500. si Makoy taga San Carlos, ga Yellow
akong lawas tungod sa problema nako sa akong atay. Pagkadungog nako sa radyo ang DTX 500. Ako dayon gibanatan og inom duha sa buntag, duha sa gabi. 2 weeks pa lang may alibyo na. Pag 1 month ka na ayo na ako. DTX 500 mapalit sa mga butika. Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Ako si Loida, gamay lang naabog og taligsi, ubon og siponon nako. Hati ko og Mighty C, 2 capsules 3 times a day. After sa sige na kog tumar sa Mighty C, abog og taligsi ako nang masuklan. Epektibo kaayo ang Mighty C. Mighty C mapalit sa mga butika. Kasayuran sa maayong panglawas. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX Ko 500. si Rochelle. Ang akong bugas-bugas miabot na sa akong likod. Ipainom sa akong mama og DTX 500. Duha lang ka kapsula kada adlaw. Sulod sa tulo ka semana. Nawala jud dayon ang akong bugas-bugas. The best jud og epektibo ang DTX 500. DTX 500 mapalit sa mga butika. Mga ka-DTX o ka-Mighty C, ako si Jean Paul Generoso. Ug ako na sab si Dr. Ramil Oy, nagapahinomdom ka ninyo sa pag-inom sa DTX 500 ug Mighty C, ang alkaline nga vitamin C kada adlaw alang sa imong maayong panglawas. Kung naamang gani organ sa lawas nga daghan kaayong functions, mao na ang atong atay. Kini adunay kapin sa 500 vital functions. Apil na ang paghimo aning bile or apdo, pagkuha sa mga toxins ug waste ug ang pag-breakdown sa mga fats sa small intestine during digestion. Kini pud ang mo-produce sa proteins para sa blood plasma. Kung daghan ang function ug trabaho sa usa ka organ, Sir GP, usa ra ang pasabot ana. Aha. Mudaghan pud ang mga free radicals. Ay! Ang ato ang atay usa sa mga kasagarang maigo sa balatian or sakit. Mao jud. Ilabi na jud kadtong mga tawo nga naay bisyo sama sa regular nga pag-inom sa makahubog nga imnunon. Usa sa pinaka-common nga problema sa atay, Doc Ramil, or atong tawag nga balatian sa atay, mao ang fatty liver. O kini gitawag man nga hepatic steatosis. Pasabot na Sir GP, gipalibutan nagtambok ang imong atay. Normal ra nang ginagmay nga mga tambok nga motubo sa atay, pero kung mudaghan na ni, mo nay usa sa mga problema sa atong panglawas. Ang kapin o sobra nga fat sa atay hinungdan sa liver inflammation o paghubag sa atay nga makaguba sa mga tissue niini nga maopoy hinungdan sa scarring. Sayon raman dyan na ang solusyon, Sir GP. Oh. Inom siya DTX 500. Mao lagi? 2 to 3 times a day. Kay kini ang muditox sa imo Muditox. atay. Kuhaon niya ni ang mga toxin, apil na itong mga sobra nga mga tambok nga gitabangan po niini nga ma-metabolize o magamit as source of energy sa atong lawas. Kung naa kay fatty liver, lagmit, mubag jud ang imong atay. Mao jud. Mo na nga kung tan-awon sa laboratory taas imong SGPT o LT, inom jud ka og DTX og Mighty C. Kay mao ni nindot nga powerful combination nga makatabang sa imong atay. DTX Ako 500. si Makoy taga San Carlos, ga yelo akong lawas tungod sa problema nako sa akong atay. Pagkadungog nako sa radyo ang DTX 500. Ako dayon gibanatan og inom duha sa buntag, duha sa gabi. 2 weeks pa lang may alibyo na. Pag 1 month ka na ayo na ako. DTX 500 mapalit sa mga butika. Ang ALT or alanine aminotransferase ang usa ka blood test aron mahibaluan kung naabay damage ang imong atay. Kini pud ang gitawag nga serum glutamic pyruvic transminase or SGPT. Ang ELT usa na ka liver enzyme, Sir GP, nga makita sa atong atay. Atong atay. Makita pud ni sa ato ang mga kidneys ug uban pang mga organs in smaller amounts. Kinahanglanon jud kini sa pag-breakdown sa atong gikaon aron mahimong energy. Oh. Kung normal ang imong atay, kinahanglan mubo lang ang level sa imong dugo. Pero kung may diferensya gini, ang ELT or SGPT mulik na padung sa imong dugo. Mo na nga importante gid, Sir GP, nga limpyo ang imong atay. Ay. Gamit gyud ka og DTX 500 og Mighty Mighty C. C. Kung sige kag inom og alcohol, dapat i-check gyud nimo ang imong SGPT. Mao pod kung naa kay family history sa liver disease o na-infect ka sa hepatitis virus. Correct jud, ang pag-inom sa alcohol samot na sa mga palahubog, matag adlaw ga inom. Mao kini ang makapahubag sa imong atay. Mo na, Sir GP, nga kung palainom ka, kinahanglan jud kang mag DTX 500 og Mighty Mighty C. C. Dili kay sige na lang kag pagguba sa atay sa Mao. imong mga gipalit. Wala joy panglimpyo, pang detox o pang pahimsog sa atay. Mas maayo inom jud og DTX 500 og Mighty C. Gisayangan kag palit food supplement, Oh. pero wala ka gisayangan sige og palit anang ilimnon nga makapadaot sa imong atay. Oho. Ang mga dagkong buyon pasabot nga daghang fatty deposit Kana. sa imong tiyan. Tungod sa sobrang nga kaon sa carbohydrates ug mga tamis, lagmit kung dako imong buyon, dako tsansa nga may fatty liver ka. Likayi ang mga refined carbohydrates. Kay kini
promote og fat storage sa imong atay. Kung gasigi kag kaon og pan, kinahanglan inom ka og DTX 500 og Mighty C. Hinumdumi jud ang malimpyo og healthy nga atay ang gapataas sa imong kinabuhi. Mag DTX 500 og Mighty C adlaw-adlaw. DTX 500. Annabelle. As kayo